Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ang tanang tao sa kalibutan nagsulob sa nagkalain-laing matang sa maskara. Ang uban, maskara sa kabuutan, apan dautan ang kinahiladman. Ang uban usab, nagmaskara sa pagkabadlungon, apan matinabangon di ay. Mga higala, dili ta maglangan. Niya ang unang anib ning bagotang sugilanon. Ubring Dato! Benjini! Ay, papilgi ba? Hindi na kayo pera ng utang! Gago ka! Benjini, parok ba? Ay, padaw ka ng batik now! Bay! Okay pa ka, bay? Makabayad pa tas utang ni bay? Kaya pa? Ha? Kaya pa! Tarong ba? Kaya pa! Nag-ahak ka! Bay, nagantay! Polis! Tara! Gago! Agay, dali! Aray! Sakit na sa kong tiyan. Ato na nangampulan, bay. Anong nag-isay magagaw? Ang kahita ka ini? La, kwarta man na. Kwarta dito? Anong daghan man na? Pardones imong away ganina, bay. Unsa? Imo gidagan ang ubang pusta? Uno gubot man. Ato na ni. Oh, ito nga ta. Kung ini, uy! Ako ba'y nabunog? O lagi? Oy, Bek! Hay naman ako gipalabadahan ni mo! Hala! Naapa mo ni hinumulan ba dyan ni? Aw, laban? Bay, ikitawasan ng mga puti ha. Kaya ako nang ipanghayhay ang mga dikolor. Ah, sige. Ah, sige. Bayadaan. Wala utang ra bagag kahago sa uban. Jadi boy, asa man ang baili karon nga. Ha? Nagkuki man di ka punlaw. Sa barangay Kaguliyang. Usay nga. Uy, magkagulihan kita na maili nito si Musayaw. Aw, ako pa. Jani! Ito apay bulingon sa taas ha! Apila to! Ang bayad sa labada ha. Way utang ron kay nakulakaw. Uy, mag-opisina sa dikas bailihan. Aw, mauram na ito lingaw. Uy, ulo, bayad pati ali ka dyan ni. Unsa? Ha? Sundok ka ko kausabi? Kung bayot ba? Sundok ka ko, Ben? Sundok ka ko? Ayaw lang. Hoy! Daig sa mukha ninyo nas Johnny B. Kinagukod ni sa adlaw nga makapanghayhay pa mi. Upan sa kag-disco karong gabi, Mikmik. Sumandi ay! Partner gud mi! Elimination naman rong gabi sa dance contest sa barangay Kaguliyang. Adto niya mo ha! Pangadlam na niya, Jenny, kay kita nang sunod. Ninar kong andam abay mikmik oy. Nagpanikad ang ganina kong tiilo. Ito ka puha ni Moron bay, oy. Murag kag anak og milyonaryo bay. Pang heartthrob ang datingan. Ingon na, ginabay. Bahala magkabulingi ta sa adlaw. Basta, gwapo ta sa gabi eh. Wa na, ato na bay. Katawa mo ka diha. Mura yung tinuod ka babayan ng imong purma bay. Abi daw, way, unay bay. At karon sa laing contestant sa atong dance contest, ang team Labadami! Unay di ko maayo. Ako'y bahala ni mo. Ito po, wa. Ha?
ang team Laban Dami! Oh, tagsa ta kalibo oh. Maayo na gini, abay. Nakoy ka na ang pulo sa muli. Ako sabay, nasugod ka na ang t-shirt. Dali! Gaw! Ako ligaw. Uy, Agaw puldo ni mo. Uy. Ikaw din eh. Go puldo. Wala. Puldo? Oh, dako ano ko di magtiyan, good. Paita. Ako tiyan, nakita na ninyo. Oh, tinuod man sab. Daghan kagkaon dito sa iyong probinsya, bay? Naasan? Go. Oh. Ganun masaam ka din sa syudad. Gaw. Gaw. Ano? Pati masaw na akong hila. Go? Nag-uol naman na noon kung nakakita ni mo. Gaw. Ano ka, oy? Mura man hinukag himat yun nga imong... Ako ba, mura kong himat yun na nga. Gilak-hilakan. Gaw, si Lolo Pilo. Gaw, napilo na. Kasi napilo. Tarong mo diha, gaw. Gimingaw dabi kong lulo na. Mabitaw ka na kahila kung nakakita ni mo kay... Nahibawaman ko nga ikaw ang yun ang paboritong apo ni Lolo. Kung magpakaon tong saging na to sa una, ako latai mo sakto sinog. Ang, naibaw mo sa silulo nga. Gikawatan na nimo ang saging ngayang gitanugan. Di ba? Ay, sabanan kung may kukumiti. Kay baon akong kawatan ka, Puldoy. Agoy. Guba naman din ako reputasyon ni mo, Mikmik. Gupuhan na ni mo, Mikmik. Gaw. Unya na si Mikmik. Kung sabi si Lolo. Si Lolo Pilo, ha? Nganong biingon man ka nga napilo na siya? Imatyo na si Lolo Pilo, gaw. Unsa? Ngano man gaw? Lagsik pa man to siya sa katapusan akong duaw niya. Nabalbal man. Maunahog sa lubi. Unsa? Saba ka na, Puldoy. Kasi na malpal ba, oy? Waoy. Diyan Gaw. kinahanglan mo uban ka na kung pauli karon. Nga naman. Kaya di yun mamatay si Lolo kung di ka mo tunga. Unsa? Abay, Mikmik. Huwag ka mahadlok nga muuban na mo sa probinsya. Ang hadlok mo ko. Kuan. Kanang ako lang ihumong ba. Ha? Ano sabihin ba? Gidungog manggod niya. Kaliwat ang umo. Unsa? Tawa lagi ka. Hindi ka mo to, ubay? Pida sa dayon yan ako mutuo, oy. Kung makakita ko nga tubuan kag bangkil. Nga. Layo pa ta? Daol na lang. Di ka po'y nakamik. Oh, wa man. Ganahan lang ko bang makakita na ko bay nga imong gidak-an. Tara nga mo. Tara mong bayay. Makita na gikan din ang atok. Oh. Mura man og dako ng inyong bay lagi bay. Dako bitaw. Mga sinunod mo na sa kong apuhan o ginikanan. Unya nga nang nag-antos mga syudad. Kuan. Si Lolo man ang dako o gusto nga adto gyud ko sa syudad mupadayon og eskwela. Pero saong hagbong man ko. Undang na lang. Doon na to silang bahay ni Lolo. Asam na inyong bay, Puldo? Naas ubos. Kaya Bibing! Yan na si Johnny! Maayo kay niya ka na, Johnny. Hain mas Lolo. Naasiya na mo ibutang sa payag sa luyo. Ha? Nga naman, kaluoy ko ni Lolo. Ay mo ba iyang gusto?
Ay, lakaw na. Sudla na siya. Anhiramis gawas. Ablihi lang ang bintana. Unsa ron, bay? Bay, unsa ron? Oy, mao na ron si Lolo Pilo. Anhela sa tas gawas, mikmik. Huh? Makita naman sila sa sulod si Lolo. Abay, Mikmik, di lang ka? Jari, gitawag ka ni Lolo Pilo. Tawata lang kung sa iyang ipadawat mo ha. Magsunod ko nimo. Huh? Lakaw na, Johnny. Sudla na lang ang imong apuhan aron makapahuway na siya. Oh, pero, impa, ako ra ang usa nga musod. Ikaw ang gisangpit. Mga ikay so dito. Magsunod ako nimo. Ikaw na. Ring! Ilo banok mo daw, Puldo? Sama ko. Nanindog man hinunang ako balibo nga. Iya ako sa payag ni Lolo. Lo? La, unsa man ang imong giwara-wara, lo? Gawat ka, ganyan. Ayon makapahuwa niya si Lolo. Jari. Dawata na yun. Ang sabay, yung itunol dyan makapakuha ng Lolo. Dawata na dyan Ayaw lagi banok mo daw. Lo. Ganyan. Gawat ka, ganyan. Ayon makapahuwa ako. Unsa man ang gipakumkum ni mo nako, lo? Unsa ni? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!